pagdalitan ka, mag-school ka na. Ay, siguro gunit pe. Murabe, gumot o kamot. Ay, sigo badlong ba? Bahogi day. Tara na. Maguna. Ay, sig dikit-dikit sa kuwa. Oh, langata sa muskilahan. Asa manday ta? Lain pug sa ospital. Tan, pagtarong-tarong yun na yung pagskwila ha. Kung sa gusto mo pagdako. Rider! Rider? Rider and tandem. Sa kadagang kurso ka na dyan mo gusto. Aw, rider and tandem moy. Ang una ako biktimahon. Mga bayot parani mo. Ay, kukuna ha? Katalo ka na ron. Unsa man, eskwela ta or dili? Sige ra matag chismis dire. Para. O nak, nanay mong maestra ha? Pagtarong eskwela ha? Ay, kabala ka bakla. First honor ko. Sige na, sulod na. Basi kasukaan ka. Sige na, kasunod ako. Pagtarong eskwela ha? Ay, ma'am. Opas, ikaw ay ma'am di ay. Magsugod na tag-klase. Ma'am, asa ko mga pasimit, ma'am? Daghan man mo. Dara sila Let's go! Mga bag mana, ma'am! Wakay tao diya! Unsa gani pangalan nimo? Daniel Padilla, ma'am! Hi, I'm Ma'am Catherine. Aw! Asta bagaya? Kupul ba? Wana oh. Gijaming ng maestra oh. Daniel, kinsa napatay ka sa Rizal? Nagpatay! Patakal mo ka pasangil, ma'am! Hoy dam, ay patay ko pamasangil ha. Wana ko na tudulig patay-patay na kong anak. Okay, Daniel. Kinsa ang pambansang bayani? Kadto talisay! Oh, tama mo na, tama mo na. Hoy! Kamo diha sa luyo! Saba kay mo! Krasko! Wala may tao, ma'am! Ikaw ha? Ganina na ka sa gintabi ha? Banhang kay ka! Psst, hoy! Alagay mo sa tabi diha. Madamay akong anak oh. Ayaw na nagpusba ha? Grabe po kakamalita, madam oy. Mong wala estudyante dire oh. Unsay way estudyante? Kadaghan anak? Relax lang ya, ma'am! Yung beauty ba matandog? Sir? Nakunsa ka sir? Ay, akong anak nag-skwila. Ha? Skwila? Summer ba sir? Summer. Kinsa rin ni maestra oh. Ay, kana sir? Inaanak yun na sir, daan pa sa una. Ha? Huwag ko kasabot. Nice! Nadiri! Ma'am, relax lang ma'am. Relax lang, ma'am ha? Ma'am, relax lang ma'am ha. Mag-inom na tagtambal. Let's go! Dong, buwang din eh. Dugay ra sir?